and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kaning gusto ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingan nga, Ray. Nice game, guys! Nice one! Angel, pwede makahangyo? Ha? Unsa man? Pwede mo iyon ng imong cam? Ay, ano man? Gusto lang akong makakita ni mo. Ray, sorry ha, pero namatug na mo ko ng mga tao din sa amo. Basi matugaw na ako sa laba. Mao ba? Sige, okay Roy. Way kaso. Next time na lang. Pwede i-add na ka sa Facebook? Ganahan ka ng Angel nga kadua ni mo sa online? Oo, bay. Bisag wa pa min nakakita sa personal, pero gaan na akong buot niya. Nga, sumay plano ni mo. Gusto kong manguyab niya, bay. Aw, ikaw ba? Unsa? Manguyab ka na ako? Unta, kana kung way masuko. Pero, layo man ta. Ikaw taga Cebu niya ako ang naas Davao. Nga naman, day. Babag bago day na. Ang kalayon kung nakagusto ta sa usagusa. Gawas lang kung wakay gusto na ako. Iyam sa ko mamugos. Ang tinuod, nakagusto sa ko ni mo, Ray. Tinood? Sa ato pa, kita na. Ori. Yes! Unsa? May uyab na ka? Oo, ma. Ay, salamat, intaon. Nakauyab na intaon na nga kong ulitaw. Habi ba na kong bayot kanak? Grabe sud ko mauy. Bitaw! Pag 23, nagod karon to igaw niya, karon pa ka nakauyab. Taga-diin man na dong. O diin man mo nagkailaan na. Kuan ma, taga Davao siya. Oh, unsa? Uy, kalayo sad good. Diin man mo nagkaila. Sa usa ka online game, ma. Kanang pirmi na kong duwaan, gani. Di pa Unsa may... nagkaila. Mao ba? Unsa may Facebook anak-nak? Bibi, ato nang i-add, bi. Gi-accept ni mo si mama? Oh, nauwaw gani ko. Nganong mawaw ka? Nagkabala ko eh. Butan man akong mama. Excited lang siya para na ko kay karon bamod ko makasuway og uyab. Mao ba? Angel, pwede mo i-on ang imong kamera? Ha? Sige na, please. Ray, gitawag na ko sa kong mama. May lakaw mong good me. Next time na lang, please. Mao ba? Okay, Roy. Kasabot ko. Unsa? Murag mahadlok mag-video call ni mo? Oo, bay. Kuy, delikado na bay. Basin to na nagitaguan. Ha? Magupam sa good mong nagkailagod. Ila-ila sa ninyo maayo ang usag-usa. Kaya ba sinunyag doon na nagitago ni mo mong dili sa gusto magpakita ni mo? Unsa mo sa bay?
Gwapa si Angel, nak. Uy, unya, sexy pag yun. Ay, nang stalk manggugos iyang Facebook, nak. Mao ba, ma? Makikita ka ko niya man, no? Ha? Unsaon man? Wadto kog Davao. Unya, ikaw rang usa. Oo. Dili pwede. Dili na pwede. Ha? Pohon na lang inig uli ni Papa ni mo gikan sa Dubai. Hangyoon na to nga mo atutas Davao. Aron na magbakasyon na lang punta ba? Og aron sad magkakita mong Angel dito. Sige, ma. Unsa? Mo anhi mo po sa Davao aron magkakita ta? Oh, Angel. Gusto sad makaila sila sa papa ug mama ni mo, good? Sige. Oh, nga naman. Di ka gustong makakita na ko? Gusto man. Ako mauna. Then, see you next, ma'am. Oh, nandam ninyo ang inyong mga dadunon. Ugma na ba nga tong flight paingon sa Davao? Oh, naandam na nako. Gandam na sa dako ang ako pa. Pa, ma. Thank you day sa inyong support, ha? Ay, way kaso na nako eh. Basta para nimo sakto sa kayo ning naununaan ni mama nimo. Nindot sa tuod nga makasuway tag bakasyon nga outside city. Karon pa ba yata makasuway ani? Lagi pa. O nahibaw kong excited ka kay makita gyud nimo ang imong uyab nga si Angel. Ingon man kami si mama nimo. Lagi ba? Excited ko nga murag. Kulbaan. Oh, natural. Natural na kayo na. First time na nimo. Sige na, sige na. Double check mo mga dadonon. Basinog na kay malimtan, ha? Sige pa. Nak, hain naman si Angel. Nag-text siya, ma. Doon lang ko na siya. Pasensyahin lang ni mama ni Muna ka. Ay, na-excite lang taon na siya. Uy, naanak ko na siya eh. Nag-long dress siya nga color black. Oh, Asa man ana ba? Oh, kana siya? Mauna? Oo. Hi, Ray. Hi, Tito. Hi, Tita. Nak, sure ka nga si Angel to? Dili man tumao ang naas Facebook na ko eh. Sexy man to ang naas picture. Unya ganina kay pulti mang pagkatambo ka adto. ma. Nak, pangita lang siguro lain. Uy, Bitaw. Magkakitar, magkaglain. Nak, kailan pa may daghan diha? Ako na siyang tawagan pa, ma. Sorry, Ray, ha. Kung namakakuni mo. Ang tinuod, ako magitong naas picture. Nigay na lang gid ko og wait karon. Mao bitaw nga dili ko gusto makipideo call nimo kay mauwaw ko. Layo na kay ko sa unang good. Angel, Pero okay ra, uy. Nakasabot ako kung bawagan ko nimo karon. Expected naman sila na ako nga mahitabo. dili, Angel. Ray, Mahal ti ka. Kung kinahanglan kag tabang para sa imong pagpadaot, then tabangan ti ka. tinuod ka? Oo. Kinahanglan naman kag usa ka tawo nga mo push gid nimo aron mabalik nimo ang imong self kung unsa ka sa una. Ayaw na nga di ti ka dawat sa imong pagkaingon ana. Pero kinahanglan paggaon sa nimo nga imong kaugalingon. Kay kung padayon kang ingon ana, puho na kasiguro ko nga daghan gyud unya complications sa imong health. Ray, Ay kabala ka, Angel. Kaya ra lagi na nimo.
Unsa? Adto ka manarbaho sa Davao para lang sa imong uyab? Ma, sabtasad ko. Mahal ako si Angel o nahibaw kong mahal sa ko niya. Uy, pero nak, Pasagdiin ang anak nimo. Dako na siya. O nisalig ko sa iyang mga choices. Ikaw, nak, kuno sa'y makalipay nimo, andam kong musuporta nimo. Salamat pa. Gitinuod gani mo imong gisulti na ako. Nga nihina ka matrabaho. Thank you, Ray, ha? Mahal kita ka, Angel. Mahal sad kayo, ti ka, Ray. Ayaw ka bala ka. Dili na ko isikan imong kahago og effort sa imong pagkanhi. Maningkamot ko para sa akong kaugalingon. Aron makita ni mama magpapa nimo. Nga deserving ko nimo. Angel. Nagsimula ang lahat sa isang kanta. Bakit ngayon ka lang sabay nagtagpo ating mata? Ilang beses humindi. After 4 years, na-achieve good ni Angel ug balik ang iyang lawas sa una. Dako gid kay siyang na-loss. Dili una na kadali. Doon ay mga higayon nga gusto na siyang mag-give up. Pero wa siya magpada. Karon makita na ko nila ni mama magpapa nga happy sila para namo. Ug ang nakalindot pa gyud kay mabdos na si Angel sa among unang anak. Ug nagplano na sabing magpakasal sa labing daling panahon. Sa dili pa modako ang iyang tiyan. Dini na nakutob. Dagang salamat, RMN.